Ano man, mayo ka? Yes, maglungag ta guys. Okay, udto naman. So, maglungag na ta. Para paniudto. Guys, taka na tayo lungag. Lungag na ta. Okay, udto naman guys. Ala, patay tambal man di ay ni Yasmin. Ha? Tambal man rin ni Buan, no? Kita ko masuklod. Yes, on atay gulay. Gulay. Ay, repolyo. Labasa. Pino. Pino. Pino.
Hmm. Kulay ta guys. Labasa with repolyo. Repolyo.
Kuha tagtalong guys para isagol. Ang si Pedrita na magkaapon o kahit Nga. ka lang pagsili. Maningil ko lang mo tangko. Di ang karamawa na ang sipin. Si may ang ingon. Balik nga tayo bayad. Talong guys, talong ha. Apat. Sagol sa kuan. Kalabasa. Kalabasa. Lungag. Talong.
Sabi niya, pero masa, di, sa di, kayo mangkip, bulok. Pero mahaling hindi galiro, kayo muna ikuas di eh. Kasabot. Tara sa pitaw, unsa jud na siya nga kuan. Farmers lagi. Ito farmers ito nakabutang. Namgay mas hidad to kang hindi galiro. Mo tagwa ta kaila dang hindi galiro nga. Rasam din na pre. Abot mo sa mga kuan. Farmer din ng mga driver. Na driver. Ayan man siya. Apel with perigin. Hindi pangayuan. Maro ado abot sa kwanta nang. Yang buntot, kita Kita na na. kita. Kasi na iya ka. Oh, naman ako. Mo sa ko eh. Ato ni tanan. Guys, so naratong gulayon guys, atong siyang adubuhon. Nalamas, oh, mora gud nilamas o ni karni guys kay pait ang panahon, tuyuhan ra nato na siya. Gisahon, talo ato mula na kay mulagom ni ito siyang hugasan. Repolyo. Isagol at itong kalabasa. Lami kayo ni siya. Pag kani isagol. Putangan tag mantika guys. Gamay ra nga mantika. Mantika oh. Guys, oh. Lulod na ito ng lamas. Ito sa nihugasan. Gulay. Nalagay di subak, lamasra. Ay. Sige. Tindahan. Ini sa kadang hindi ito natingnan yung bayad na utang. Aw suwat ko sa bakit. Guys, oh. Ito maluto. Diba? Ito maluto. Ayan, ilunod ang kuan guys.
repolyo. Mura pansit no, na repolyo. Mas lami mag-usap ni repolyo guys. Diba? Karir ni siya guys. Ito na yung takluban. Diba? Ito sa atong giluto guys. Kung luto na ba? Pa? Guys, oh. Ito na. Diba? Ito siya guys. Gulay-gulay lang dito guys. Okay na to. Ito na. Nawa na to. Sarap. Ilang tama to? Bulag. Ôi, ông bị mắc mua là không mua khẩu này được phạt gì à? Tôi ruộng mà bây giờ phải cái gì nè, ông được cái rau rồi, cái chỗ ở đây tôi pha bên, Kami pet. tapi larang, di ingat problem, ano na, tatang bilahan ba? Nga farmer ka, nagpadaan kay lista. Adi nga wa may basak nga, kasi idang farmers nga, sali mo sa kaludihan, kuan, ida. Wala bang kabahay nila ni Ading Latong na ay pansukal. Ano sa taat ito magtrabaho? Dugay pa? Kasi blah-blah niya may trabaho. So, anak, Trabaho. Anak ko, nungan. punod. Nungan, di mo arriba na si Felipe, di panapod. Kita may kinaunhan. Ya. Adeng, nungan. Felipe. Pag man ni Felipe, kita na po, magsugod na pitag-uno. Paniingon naman naman. Nalit, kita ba mo, sunod na, mama, ako naman kakabot. Imo nakarunong doon. Ya, Taman Abrel. Panguan doon. Ya. Kita ba mo, kanapot, may finance. Mama naman kasi din. Aha, na po. Na po. Ya. Kumanda na ulit yung ano-anuan. Pero may igagaw na ito. Udas ko. Kaya di naman dapat punta na kay ilang awahin ko mayana. Kailang ma-Emilia o kanang na si Dalga. Nagto na unta sila. Saan man mo? Hantod-hantod na ng ilisanan. Hindi naman kahit kaag. Hindi mo ganyan nila. At hindi na pero pag anak niya, mabuhi na ang gusto ng Diyos.
Pero di lang ko ba? Uli. Ha? Uli. Parang lang tawa. Ah, Mukha na nag-pick. Kanina, ah. Lahang. alas 3 mo sa kaimin. Hindi eh. Banday ka? Unya? Ada ang katulog no eh. May gawas ang slipan. Ay, tikpan. Tama si Dansoy. Agyan kasi joke ni Bali. Pagputol pa siya. Iyo. Kampana. Kamu kaon. No. May makaon. Kaya, may makaon repolyo. Ano nga kung dulo eh. Lami ang gulay. Ha? Lami, di para. Parat no eh. Yes, manggod. Parat. Wala ko ang bitin galing.